Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana napunta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw karon nga Lunes, no? Pizza 28 na kini sa bulan sa Oktubre tuig 2024. O padayon ta mga higala sa ato nga mga pagpangandam alang sa Semana Santa dili alang sa November 1. Pero dili pa kami diri sa Ayungon amo usa nga i-culminate ring amo adiri nga Holy Rosary Month, no? Karong Huwebes pohon, no? Sayo kay ming mangmata alas 4 pa mag-Don Rosary na, dayong magmisa, dayong paghuman, amo dayong kimuon ng kamay pong salo-salo, painit alang sa pagtapos nato sa Holy Rosary Month. No? So, mga kalihukan po nato dari din. Pagka November 1, amo na na, no? Gani, ikuan na karon kaadlaw sa among pagnobina. Ikalima na, no? Ikalima na kinikaadlaw sa among pagnovena alang sa kasaulugan sa All Saints Day. Amo yun yung ginubinahan mga higala. Kaya importante kay magnovena kaya maumang kini ang pagpangandam. Ana, no? Nahala, no? Mayang mudto na kanatong tanan ng hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Ayan ako sang adjusting akong kwan, ha? Okay, no? Mayang mudto na kanatong tanan mga higala ng hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Sabi, no? Arita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, natapos mga higala ang synod on synodality dito sa kining dito sa Kaulo, dito sa Vatican o padayon karon ang pagpangandam alang sa implementasyon sa mga provision nga nauyunan niini, no? So muna, no? Unya balita gihapon padayon karon ang Diocese of Bicol pagpanawagan o dugang mga matud pa ayuda gikan sa kanang kalain-lain nga mga dioceses na ingon niana, no? Tungod kay ang Bicol karon mao usa sa mga pinakadako kayo, no, nga kadaot nga nahiaguman tungod lagi ni ining bagyong Christine, no? Nya gihadlukan nga aduna na sa laing bagyong moabot busa nanawagan karon ang mga kaobispuhan ng CBCP nga padayon kita sa ato usab nga pagpaninguha nga makapadala gyud kita og mga hinabang gikan usab sa nagkalain-laing mga dioceses. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano niini kabuntuhon ug ari kita mga higala sa atong Saint of the Day. Bayno nga atong Saint of the Day karon sigon diri sa atong listahan October 28 mausi Saint Jude Thaddeus. So, yan, no? Saint Jude Thaddeus, no? November 28 kini mahigala, no? Ang patron saint of disparate cases, no? O niya, kuani siya? Brother ni siya ni Saint James the Lesser, no? Katubang Saint James nga katong gitawag, ikaduhang gitawag, no? O niya, a relative kini siya sa atong Ginoong Jesucristo. Niya, Saint Jude was one of the 12 apostles of Jesus, and he preached the gospel in Judea, Samaria, and Idumea. O niya, matud pa, naapil paabot po siya dito sa Mesopotamia ug sa Lydia, sa Libya. O niya, preach against the heresies of the Simonians, Nicolaitans, o sa mga Gnostics. O niya, Jude is invoked in disparate situations because his New Testament letter stress that the faithful should persevere in the in the environment of harsh difficulties and kalisdana circumstances, just as their forefathers had done before him. Ano, so muna na ito ka nang mabasa sa basahon usab ni San Judas Tadeo, Saint Jude, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman na to ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan, October 28 nga mao si San Judas Tadeo. Okay, no?
Padayon kita manghigala sa ato nga mga buhaton ni ini kabuntuhon ug ari kita manghigala sa ato ang katikisem. No, so may itong katikisem karon. Abi na mao gihapon kabahin gihapon sa credo. Unya ang atong credo padayon nato nga gibatbat aron mas masabtan gid nato no ang atong credo. No. Abi no ato ning gi-translate into Cebuano. Aron po nga ato yung masabtan ang credo, no? Abi na mahigala kabahin gyapon kini sa Mary's Virginal Motherhood in God's Plan. O nya ari kita sa paragraph 3, no? Kabahin sa detalye sa kinabuhi ni Kristo. Ang credo naghisgot lamang sa misteryo sa iyahang pagkatawo, no? Incarnation. O mga paskuhanong misteryo sa iyang pagpasakit, kamatayon diya sa krus, paglubong, mikunsad sa mga minatay, nabanhaw ug misaka sa langit. Wala gyud mahisguti sa klarong pagkasulti ang mga misteryo sa iyang pribadong kinabuhi o kinabuhi uban sa katawhan kining public life, no? O gani pero bisan pa niini ang mga pagtulunan nato diha sa atong pagtuo kabahin sa iyahang pagkatawo ug pagkabanhaw, Passover, no, nakahatag kanato og kinatibuk ang katinawan kabahin sa iyahang kalibutanong kinabuhi, no, kanang gitawag nato og earthly life, no. Ang tanan di ay nga gipangbuhat ni Jesus ug gipangtudlo sukad sa sinugdan hangtod sa panahon nga siya mikayab paingon sa langit atong masabtan pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkatawo ug Pasko sa pagkabanhaw. Mo din no? Ato pa kani di ay mga kasaulugan nato sa Pasko sa pagkatawo ug Pasko sa pagkabanhaw kining gitawag natong Easter season. Diha tadap nato masabtan ang kinatibuk-an sa kinabuhi ni Kristo sa iyahang earthly life, no? Unya base sa pagtulunan nga gitudlo sa ato ang katisismo ato yung gamiton ang kaadunahan niya o richness kapuno sa pagtulunan sa mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Igo na di ay nga aduna at nga atong ilhon ang mga punto nga sayong sabton sa kinabuhi ni Kristo. No aron masubay nato ang nahauna, no, kanang gitawag natong principal nga mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo ug diha sa iyang pagpuyo uban sa katawhan. Sa ato pa, ang mga misteryo sa kinabuhi ni Kristo dali din natong masabtan, no, kung atong sabton ang duha ka mga dagkong Pasko, ang Pasko sa pagkatawo ug Pasko sa pagkabanhaw. Kining Pasko sa pagkatawo mao kini ang Christmas season ug ang Pasko sa pagkabanhaw mao kini ang Easter season. So diha nato dapit, no, kung ato gyud na siyang sabton pag-ayo, masabtan gyud nato ang pagkatawo ni Kristo diha sa iyang misteryoso nga kinabuhi. Dahil sa takbo ito mahigala ha. Ari kita sa lain nga ikaduha nato nga punto sa pamalandong. No, atong pamalandungan karon kining lighting candles, no, ngano nga manangkot-nangkot puntag kandila. When we attend fiesta, we usually light candles in the shrine of the patron saints. No, muna kalagmitan nato, di ba, no? Kung mamista ta, manangkot ta sa mga shrines, unya manangkot ta sa mga imahe sa mga patron, no? Altar candles has been used in masses since at least the 12th century. Sa ito pa, kining pagpanagkot o kandila, labi na gayon sa mga dagkong kalihukan, sama sa misa o uban pa, nagsugod kini ni antong ikadusi nga siglo. These candles reminds us of the many persecuted Christians in the first centuries who sincerely celebrated at night or in the catacombs by candlelight. Sa ato pa kini dieng pagpanagkot natong kandila murag nasunod nato ni sa mga karaan nga mga Kristiyanos nga sa panahon di ay nga giluto sila nya magpikas-pikas sila sa pan, magampo sila, ang ila dieng gamiton sa pagampo mao day kining mga kandila. Dugay na day kay kining kandila pero nagsugod kini sa panahon nga ang mga Kristiyanos nagtago-tago pa sa ilahang pagampo. Moreover, there is evidence that lighted candles
of old lamps were burned at the tombs of saints, no? Particular martyrs by 200, no? Century, and before sacred image, the and relics by the 300 by year 300, no? However, these practices existed before or after the written evidences. No, sa ato pa dugay na gid ini kining pagpanangkot, no, kay murag nahinumduman sa mga kakaraanan nga usually ang mga lubnganan sa mga santos aduna gyud mga lighted candles, no, ana, no, nga we light candles when we pray to kining in cemetery, no, the Lord's presence, and to all for reverence on the part of the faithful, no. The lights also shows a special reverence and our desire to remain present to the Lord in prayer, even though we may depart and go about our daily business. No, candle represent the 4 weeks of Advent, no. Sa ato pa dunay ang mga kandila nagrepresenta kini sa upat ka mga sa Adbyento, no, upat ka mga season sa Adbento, mga kandila, no. Nya ang tabernacle kanang tabernacle lamp, no, kanang gitawag nato og kana bang gitawag og kanang sa kandila ba, na kandila diha sa tabernakulo, sign that Jesus is present in the tabernacle. Ana, no, manay gitawag nato vigil candle, no, ingon ni ana, no. So wala, no, so again unsa ganito ang kandila, dugay na kaini, no, gigamit kini panahon una sa mga persecuted Christians, katubitang nagtago-tago sila unya didto sa mga katakumba o panahon sa kagabhion nga sila magpikas-pikas sa pan o baka magampo, gagamit sila kandila. So dito hinahinan nato na nga panunod, no, sa early Christians. And secondly, doon na po yung mga evidence nga ang mga katakung kini bitawng mga lubnganan sa mga santos, doon na gyoy mga dibuto usab nga sa ilahang pagampo o pagpasidungog nila, pagpangayo sa ilahang panabang, no, kana bitang intercession sa mga santos, samtang nagampo sila, samtang nangayo sa panabang sa mga santos, nagdagkot gyud sila og kandila, no, nya, no. Unya nagdagkot pud kita kandila panahon pod sa mga gitawag nato og aron paghinumdum nato, no, sa matud pa kining panahon nga si Kristo uban pa kanato, kay niingon man si Kristo nga ako mao ang kahayag sa kalibutan, ingon niya na, no. So dinhi na lang nakita kutob, ha. Daghang salamat og ato niyang hisgot-hisgotan ginagmay, no, kining kabahin sa kanang adlaw sa binatay, no. Kaduha man ka adlaw sa ganito primerong adlaw, All Saints Day, adlaw sa tanan mga santos, og All Souls Day, adlaw sa tanan nga mga kalag, ilabi na katong tuwa pa sa purgatorio. Daghang salamat og mayong mudto, Pilipinas.